Naa kay anak, mga anak. Isa, ambot mo siya na ron. Asa na ron? Kasi sa size nimo ka tuig, kapila man ka nakasulay o ga birthday nga naay handa nga ginagmay or kanang gitawag nilag naay birthday cake. Ay, wala. Wala. Yo, what's up? What's up? Good morning. Alright mga kasugod, mayong buntag sa tong tanan, no? Mayong buntag. So, for today's video, medyo kakaiba nga video kumpara sa mga nangagin ako nga mga videos, mga vlogs. So, this is the very first time yun nga buhaton ako ning video. So, karon day mga kasugod, kuyog ko sa mga staff or usa sa mga nagdumala sa Mapahiyumong Mata Project. So kining Mapahiyumong Mata Project usanay ka grupo or usanay ka project nga diin ang purpose or ang tumong ug tinguha mao ang paghatag og ginagmay nga mga tabang sa mga tao gyud nga nanginahanglan. Labi na gyud tong mga medyo may edad na or medyo wala na capability nga motrabaho bitaw. Ano bang wala na kakayahan nga motrabaho. So mo na usa sa ilaang mga target. So dako kay na kog kalipay gyud. Ako kay kalipay, I'm so blessed and thankful yun nga isa ko sa ila ang mga napili as himuon nga partner ano nga project. So kining Mapahiyumong Mata Project, gamay lang info about ani. Usa ni siya kakalihukan nga diin ang nagpaluyo mga kaigsuonan nato nga mga OFW. Mga nakabase sa laing nasod. Tapos actually mo pagsugod bago pa lang ni kasugod, don't know kung ikapila na ni ka tao nga ilaang natabangan, pero I'm sure wala pa siguro gyud kaabot og pulo para ginana. So karon do na mi lakaw nga do na mi hatagan. So ako wala pa koy idea kung kinsa, wala pa bug koy idea kung unsa ang mihatag. So kuyogi ko ninyo o banay ko ninyo og atong tan-awon ug unsay ato ang matabang ani nga project. So usbon ako kini nga project gipaluyuhan sa atong mga kaigsuonang OFWs nga dunay dakong gugma sa paghatag or kanang dunay kanang tawag nila og kan ba generous heart mga inana bitaw. Dunay kasing-kasing nga manghihatagon, magpaambit sa ilang mga blessings nga na abot. So ako nang giingon dito ako kung kalipay gyud nga nakaambit or naka-appeal ko ani nga kalihukan. So karon ako mga kauban to nagpaabot na dito kung among gamiton akong tricycle para mausan among biyahe. So ayan, grabe pag-chat nila nga okay ba bakante ba daw ko para maadto. So gihatag gid og oras kay sa tinud lang usa po ni sa ako ang mga goal, usa po ni sa ako ang kanang mura og pangarap sa kinabuhi ba nga makatabang pod sa tong isig ka tawo sa ginagmay lang nga paagi. So more details unya about ani nga project no sa mga wala pa ka-subscribe sa ilahang channel, Mapahiyumong Mata Project, kini palihog ko ani guys. Palihog kog subscribe ani. Then sa wala pa pagka-subscribe sa akong channel, palihog pud ko biyahe ni Kuya G. Just click the subscribe button, hit the notification bell para ma-update mo sa among mga upcoming videos. Labi na gyud ning amo ang mga gibuhaton karon kining gipahas nga gihatag sa Mapahiyumong Mata Project. So more updates later. So karon mga kasugod, ayan nanami or nana sila akong kuyo. Hi! We're here! Magagandang dilag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Joke, siya na to, gwapo. So muna yung mga kuyo ron, mga gwapa. So kung mga utana mo, kung single pa ba ko? Yes, I'm single. Kami, di ay Kuya Jay. Ikaw, kamo, single pa mo? Kami, delete. Sorry na lang. Sorry. Sorry, boys. Sorry, boys. Sorry, girls. Okay, sige, more updates later. See you. So, karon mga kasugod, naanam mi sa lungsod, abot na mi sa lungsod. So, sila, parang nagsugod ng kuhan. So, kung na sa lungsod, malay among lungsod. Medyo na kami, matrap lang ko sa sulod. Magili abot ko, plus ka na. So, na siya, ang market, kami sa lungsod sa Lasik. Lungsod sa Lasik nila malit.
So wala ko kumalaw silang pamaliton para ihatag. Mabala na to ni latest. Parang naidahang ipang quarantine. Nangaligid na lang ipang quarantine ron. Nagkanan pa kaayo. Tungod sa ligid-ligid, daghang nangaligid. Gaamong. Ano nagkakabite? Ano nahikurat mo lang? Nahikurat. So yun mga kasugod. Ibayad na sila. Kumana. Yan, karan di makasugod. Muna siya. Apil na be? Be, apil na mo na. Say hi to my vlog. So guys, pauli na may kuyog na mo si Kuya Jay. Ay, asa naman eh. Amot niya. Tuyok-tuyok. Tuyok-tuyok. May tag makakita tani ko forever. Kita rin. Yes! Guys, finally we're done purchasing guys. Aray. Dito So karon mga kasugod, sa Lazi City no? umanami. Pero nay nag-request na ko ganina. Gusto daw na makita yung kagwapa so. Request ang ana lang daw ang mas kadali. Wala akong tayo. Iyon no. Sige. Hi, joke! Sige, wala pa daw. Wala pa. Say cheese. Ayun no. So yun guys, okay na. Napalit na namo ang ginahanglan. So groceries day og bugas. Karon mga kasugod, abot na mi sa area. Wala pa. Pagulong kami. Hapit na mi mo. Ikaw karon mga kasugod, ana mi, ready na. Ready na mo? Ready na. Are you ready girls? Yes. So ready na sila tapos karon mo to mi dito. So gikan dire padlong dito sa ilang balay mga siguro mga 15 kilometers ang kalayo. 15 Anak yun. 15 kilometers kuno. Halaglayo, kinahanglan dyan natong agtuon Kuya Jay. So inana mo na mo kamahal na taigsuon mga kasugod. Nabot na mi sa balay ni nanay. Ito pangalan nanay? Gloria. Nanay Gloria. Gloria Kuya Jay. Gloria Labandera. Labandera ba na si nanay? Marag dili siguro Labandera sa nanay na may landahan. Bitaw na mi sa balay ni Nanay Gloria. So karon na sila ang mga magandang dilag sa mapahimong mata. Doon naman. Oo, na. So, karon ila nang ihatag ang para kang nanay nga si tawag ani kanang pahalipay. Oh, di naman tawag in English ay kay pag in English lisod ilito. Ika istorya ana yung Si nanay. Oh, very good. bilibang nanay. Lupig me. Ikaw So, Kuya ayan, Jay, guys. Boy Scout ka? Oo, dati. Dati. Karon Girl Scout na ko. Ay! Nanay. Oh. At her kuan 66 age. Grabe Sa order sa 66. Laging handa. Diba? Sige nay. So yan guys. Muna gitawag og unboxing. Pero murag init man nay dito na lang ta sa sulod nay kay ma-stress imong beauty nay atong dayon mo ni din. Sige ha. Sige. Jadi alam na ko nay. Kisa may kauban nimo gapuyo diri nay. Ang mga tanah lamang ko kay wa mo ko kumakakuyog itong unang anhe. Ako, radyo din tanong Ikaw ro Sara? Sige. Pero ubay-ubay man ning imong mga kuno, bagtos imong mga itoy. Wala na akong kauban, nasubig. Oh, Nasubig. Nasubig. na mga sigbin. So mali. So karon mga kasugod. So okay na nahatag na nila ang kuan, nahatag na nila ang para kay nanay. So daghang salamat sa sponsor no sa mapahimong mata project. Labi na gyud sa nagatag si Ma'am Eileen Abilay of Kuwait. Ma'am Eileen. Eileen. Ma'am Eileen, daghan kayong salamat no. Nagpasalamat og dako si nanay sa imo ang tabang gihatag. Dayon, nay na ako'y pangutana. Pag-abot na mo ganina, nakahisgot ka nga mag 67 ka karong John. Unsa pitsahan nay? 24. John 24. San Juan. Hala. San Juan. Unsa may ngalan nimo? Gloria, Guyang. Gloria. Pero nga wala man galing kay lalaki pa ka na Juan ka karon. Pero ano ta Juan na? Bitaw nay. Na kay mga anak. Isa, ambot mo siya na ron. Isa, ambot mo siya na ron. Asa na ron. So murag kana siya murag siguro maghatag-tagtay mo niya ato ng tukion istoryahon nato na ug asa maron ang anak ng nanay. Ang ako lang pangutana karon ay Naman ko nang kumahila. Nakapadag sa una, pero wala na
wala na. Lalaki ba may? Okay. Pero ang akong pangutana karon ay sa 66 nimo ka tuig, kapila man ka nakasulay o ga birthday nga naay handa nga ginagmay or kanang gitawag nilag naay birthday cake? Ay wala. Wala. Ay wala. Wala. So, Oh. 66 So karon mga kasog magihog manok. Ayaw ra. May manok. Munang paglaming daan ha kay mga mga pizza 20. Paglaming na daan mga pizza 20 kay pagka 24 pag human na mo pangaligong dagat o pwede pughanat ta mga ligo mag-uban ta celebrate ta sa imong birthday. Kay sa una nagulang na lamang ko kada sanuon maligo og dagat. Maligo na putag suba. Suba na po. Ang ako May iba naman. ang ako ani karon iba-iba. Unsa man gyud? Dapat isa lang wag iba-iba. Ganda. All balikan. Kasi si Iba gibuhat sa Ginoo, isa lang, dili iba-iba. Bitaw, ani nakadungog ma si nanay, murag ako mama nay, wa pud kasulay. Sa 66 na katuig ang iyang pangidaron, pero wala gyud sa kasulay tawon og the birthday nga dunay birthday gift. Birthday cake. So sa mga kitaan nga dunay malumong kasing-kasing, dili na laman ko mangayo pero magpadungog-dungog ra ko nga ug unta kung matandog inyong kasing-kasing diha nga si nanay makasulay puhon sa June 24 makasulay og birthday sa ulog siyang adlaw natawhan nga dunay cake bahala gamay. So sa mga willing mag-sponsor, ako ay contact details sa description box or pwede nyong i-message direkta ang Mapahiyomong Mata Project. Napod sila Facebook page kini Facebook page sa Mapahiyomong Mata Project. So mura to, di na ko daghanon kay daghanong istorya, madaghan mong sayop. Madaghan pud niya kayoon. So mura to, daghan kayong salamat og sa hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sana all may muli. So muna siya mga kasugod. Bye-bye and God bless you. Bye guys.